1 hour later. Driver ka? Doon na ako sa airport. Asa ta? Nita rin no? May poste rin. Out tag alas 12, in tag 4. Sa kuan na sir kanang Torres? Ha? Torres ban? Among gidrive ban? Ah. Kumpanya may Kumpanya? naano sa Mipsa. Ah, Naano sa Tamiya. Tamiya? Ang kumpanya. Sulod. Hmm. Salamat. Thank you sir. Ngita. Ngit sa dalan. Bukid sa bakayan. Ngit-ngit sa dalan. Mahinay para pala po dre. Parang mga kasulit. Parang makaka-booking. So gagaga na rin. Ayag sa dire kay murag iting palibot sa anahan. Let's booking para lapo-lapo. Muli na po. Ay.